Yes, hello! Maayong adlaw, mga amigo gihigala, ingon man sa ngalan ni Ginoong si Kristo. Alang-alang ni atong mga katawhan nga humanag ikabautismuhan sa pangalan ni Ginoong si Kristo. Wala gyud tay laing tinguha, maura gyud ang pagpadayon sa atong kinabuhi, pagtuman sa pagsimba o pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong gibasihan ang chapter 2, 38 paingon sa 42, no? Atong gilantaw ang unang mga tao nga nagpabautismo sa pangalan ni Ginoong Kristo, kadtong 3,000 people. Human sila gikabautismuhan nga nagkalain-lain to sila grupo o religion, no? Nag-usa sila. Nag-usa sila. O ang 3,000 people nadugang dito sa katawhan sa Ginoo nga gitawag og Iglesia ni Kristo. Iglesia sa Dios. So ingon ana ra gyud, mga amigog higala, mga igsoon, mga kapatid, kadtong nakapanghinulsol na, no? Padayon ta nga maghinulsol, padayon tang mubiya sa sala, no? Biyaan gyud nato og talikuran nato ang sala, kay ang sala mao nay hinungdan nga magantos ang atong kalag ug ang atong espiritu nga pag-abot sa time nga kita pagahukuman sa Ginoo o pagasilutan sa dapat natong silot nga madawat gikan sa hukom sa Ginoo tungod ug alang sa atong mga pinuhatan og sa mga lagda ug mga balaod nga wala pod nato mapa-implementar sa atong kinabuhi. Mauni ang pulong magdanasig ingon nga usa ka mga alagad sa Ginoo, Evangelist Eduardo Lasurada Subsuban. Inyong alagad sa ngalan ni Ginoong Kristo. God bless po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, diin man maabot ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa FB page kini nga video live, paki-share, paki-like, kay kini nga pulong iya lamang sa Dios, dili lamang sa magwawali, kundili iya sa Diyos. God bless po, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang araw po kung anumang oras matanggap ang video live na ito. God bless.